Ang una dayon nako nga mahinumduman ang ako ang lolo samtang akong gibasa kining atong ebanghelyo karon. Sa akong pagbalik lantaw sa iyang kasinatian diha sa iyang makugihon kaayo nga pag-uma, mas nakadayig ko kaniya. Sayo kaito siya moadto sa iyang uma. Siya ang magdaro, siya ang magpatuna sa iyang kabaw, siya ang mamugas, siya ang mangguna gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa hapon. Makaingon gyud ko nga siya ang kinakugihan nga taong akong nakaila. Makaingon pug ko nga wala pa ko'y laing nakit-an nga sama kakugihan sa akong lolo diya sa iyang batasan sa pagpanguma. Ang atong ebanghelyo karon mahitungod sa sambingay sa tao nga nagsabod sa iyang binhi. Sukad ni adtong nagsugod ta sa Bidlisiw sa pulong sa Ginoo ni adto pang 2014 sa radyo. Kanunay na natong nadungog ni. Gani nakadaghan na nato nga nahisgutan ni ang sambingay sa magpupugas. Naay mga binhi nga nahisabwag sa maayong yuta. Sama sa uban sila nakadungog sa pulong ug ila kining gidawat. Ang pulong nakakaplag og lawom ug tabunok nga yuta sa ilang kasing-kasing ug kini namunga. Ang uban nagbunga og mas daghan kaysa uban apan namunga sila tanan. Wala kita masayod ngano nga ang uban mas daghan magbunga ug wala ni Hesus gisulti. Apan ang labing importante mao nga naa sila sa maayong yuta. Sila nakadungog sa pulong sa insakto nga pamaagi sama sa buot sa Dios. Unsa man ang mga gibato nga hagit alang nato ani nga sambingay. Gihagit ta nga mahimo tang maayong mga yuta. Ug tingali maghuna-huna kita nga kita dili maayong yuta sa nilabay o karon ug dili na ta mahimong maayong yuta. Sayop ka na. Si Kristo nagtudlo sa iyang mga disipulo nga mahimo silang maayong yuta pinaagi sa pagpaminaw nga mapaubsanon sa gitudlo niya kanila. Siya nag-awhag kanimo og kanako nga mahimong maayong yuta nga maminaw sa pulong, mamalandong niini og puy-an kini aron nga mamunga sa kinabuhing Kristohanon. Ug unsa may ilhanan nga maayo kini nga yuta? Unsa may ilhanan nga ang usa ka tawo maayong tigpaminaw sa pulong? Una, pagpili sa mga Kristohanon nga mga prioridad diya sa atong pagkinabuhi. Kita adunay binhi sa pulong sa ebanghelyo. Depende na sa matag usa kanato sa pagpahimutang sa atong mga prioridad. Pananglitan, inig eleksyon unsa may imong prioridad? Kana bang moboto pinasikad sa konsensya o tinukmod sa kinsay mas dakog hatag nga kwarta? Pagpili sa mga Kristohanong mga prioridad diha sa atong pagkinabuhi. Kung mapasakitan ka, kabalo ba ka mo pasaylo o magdumot yun ka? Pagpili sa mga Kristohanong mga prioridad diha sa atong pagkinabuhi. Kung minyo ka og naay gustong makig-iring-iring nimo ug sayod kang dili gyud ka masakpan, unsa may imong buhaton? Muiring-iring ba o magmatinud-anon sa imong bana o asawa? Pagpili sa mga Kristohanong mga prioridad diya sa atong pagkinabuhi. Ikaduha, paningkamot nga dili masakmit ni Satanas. Ayaw itugot nga ang yawa mangawat sa binhi sa kaayo, binhi sa kalipay, binhi sa pailo, binhi sa gugma gikan sa imong kasing-kasing. Kung mawad-an tag kaayo, kalipay, pailob, gugma og mga hiyas nga Diosnon, mao jud nay iambak-ambak ni Satanas. Kaya ang iyang tumong mao nga malayo ta sa Dios. Paningkamot nga dili masakmit ni Satanas. Ayaw na anang mga lucky charms, mga anting-anting, mga habak-habak ug mga patuo-tuo. Paningkamot nga dili masakmit ni Satanas. Ngano nga kinahanglan natong siguroon nga si Satanas dili makahimo sa pagkawat sa pulong sa Dios gikan sa atong mga kasing-kasing. Kini tungod kay kung ang pulong mawala diha sa atong kasing-kasing, dili kita makapamunga alang sa Dios.
Ang kanunay nga walay bunga nga tigpaminaw sa pulong, dili mahimong disipulo ni Jesus kay ang pagkamabungahon kinahanglanon sa pagkahimong tinuod nga disipulo ni Jesus. Ug tungod kay ang pulong mao ang yawi sa pagkamabungahon, ang pagkadisipulo nato ani mamiligro og labaw sa tanan, mahimong mawad-an ta og kaluwasan. Kung wala ang pulong sa Dios nga magpabilin og mogamot sa atong kasing-kasing, dili kita makapamunga. Kung wala tay mahimong bunga, mag-unsa naman lang ta? Mag-unsa man lang ta aber? Mao nga kining sambingaya nga atong nadungog di ay karon, usa ka dakong hagit alang kanato nga magpabiling abre alang sa pulong sa Dios. Magdani nato nga kanunay pilion ang maayong mga panig-ingnan aron mamunga pud ta og mga buhat nga balaan. Una nato tapuson kining atong pamalandong ato una nga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga kanunay naminaw kanato sa bidlisyo sa pulong sa Ginoo. Sama ni Lucy Lirion sa Tuntunan Clarin Bohol, si Victoria de la Serna sa Tigbawan, Maasin City, si John Fanis nga taga Calcita Street, Barangay Kugon, Tagbilaran City, Bohol, si Ronnie Ocampo sa Mangagoy, Bislig City, ang Servant Communities sa Balungis Chapter, Cagayan de Oro City, si Gary Tablan nga taga Barangay Paradise, Ramon Magsaysay sa Muanga del Sur, ang akong Cubs nga si Mark Darin Rivera sa Kiblawan, Davao del Sur, si Ruben Bangkali sa Fatima Parish sa Ormoc City, si Vimric Tumunas sa Loreto, Agusan del Sur, si Marisa Porazo sa St. Michael the Archangel, San Miguel Palumpon, Leyte, si Franklin Manligues sa Danau City, Cebu, si William Untal sa Hinatilan, Cebu, ang mga parishioners usab sa San Francisco de Assis Parish, Tagakpan, Tugbok District, Davao City, si Steve Aludo from Leyte, Marvin Castor kaabag sa San Vicente Ferrer Parish, Antipas, headed by Father Crizalde Tadjaki DCK, si Linji Bucanegra gikan sa Amlan, Negros Oriental, si Visminda Viligano sa Tagbilaran, Bohol, o si Jean Bermiso sa Buntok, Southern Leyte. Sa makausap pa, daghang salamat og hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.